Nindot yun yung daghang igsoon guys, kaya daghan kag kasabot-sabot ba? Sa inyong mga plano, daghan mo. Good morning guys, nanapat sa itong munting kusina. Luto tag tinulang isda, tinulang manok kon guys. Ako pang ipahumok kayo kinapusin. Good morning! Good morning ka sa akong vlog. Good morning ka ba? Hi guys, good morning. Luya. Welcome back sa mong channel. Uy, kusog-kusog pa diha. Pila na ba? Good morning ninyo guys. Ano gani karon kaning uwan na wawa galimuot na. Lami ang kanang naikuan ba? Hayag man kayo lagi. Uy, ngit-ngit pod. Nalami-lamig tubak kay wa kadyo limuot kinaguan himala naguwan. Puti lagi ka din ng video eh. Mura lagi kag si kuan Rosana Roses. Lingan kag na Amerikana nako. Kani guys ba? Ay kani. Ato ang ipamunit ditos kanang naiso ay ato ang ipamunit ditos kanang naigawas. Ara dai siyang lami ah. Ninggi ang gitilawan ba mura dai siya kanang nay mani kini nga sa timuna nga. Tilawi day o kanang ganahan bakas kanang nay lami kay nako ni dagan ditos kanang nay ila ba. Andiyan ang utana ko kanang nay lutuon pa siya o pwede ka nag-ilaw, pwede ra dai siya kan nag-ilaw mura di siya kuan. Mani. Mani. Dok-dokon ra gahi man na. Di ay, umukar man. Day. Umukar man ni diyang kuan pa ni. Lami si Jah. Laga jud. Nihuot na lagi sa kamera be. Nihuot na ka cellphone no. Good morning, B. Allah, matanaw. Mag-exercise ka na karong buntag. Kapag ita nakapanghimuta, mapangan ni pagpanudlay. Oh, yung nudlay di ay. Uy, agawang giluto. Wala sabi. Ito ka nakin sa magdak init. Ay, magdag-init. Ay magdak init. O, pa'y pag matanaw, bug na po do. May nambog init. Kaya hapdas ng kang kuto-kuto. Mugda ko na sa ginit. Tara. Kaya akong giluto dito. Apa ma? Luto na ba? Hi guys, majong puntang ni Jung tanan guys. Welcome back sa mo ang YouTube channel. Welcome sa among channel. Napunta sa mo ang kusina. Andam na gidang kwan guys, luto uno, nagidang manok, nagidang sayuti, nagidang sibuyas, luya, ug ahos, ug nagidang panimpla. Asin ug kanang kwan guys, bitsin. Simbitsin ra. Mo na idahang Munay recipe karon tinulang manok. pagkaon sa priso. Nagatimpla ko kuan guys. Init, pampainit sa tijan. Luto na po tayo. Medyo gani gabi kay ning uwan nawawa ka jud kuan ba? Mga launa siguro to ning Init. launa alas 2. Nawawa ka jud alimuot ba kay grabe ka jud karong panahon na grabe ka jud inita sa nga tanan. Labihan. Mo din dugay ka nakamata. Naglami agahang kuan to. Kay wa ka joy kuan ba alimuot. Init ka jud karong panahon na guys. Grabe nita. Kanabitong mga kuan, mga tagas ug dugo, mga high blood. Medyo mo. Kinahanglan mag-inom jud pirmi o kananay tubig. Nagam gani kung nanay kay sinanay high blood man to just kuan. Ang nabasan sa mga ba GC. Di pa inom nila o kanang nay nila nga tangad o kanang nay ahos man siguro to. Ano man be? Ning taas lagi ang kuan. Yang bipe. Ning taas lagi dihang dugo dyan ni sakit at kanang tanggugod nanay. Sa kuan ba tungod sa init sa panahon karon. Nga grabe jud. Grabing kainit, nagmugawas kas gawas, mura jud mo lapot sa imong utok kag kainit. Siguro magbutang ka kana na itlog dihas gawas mong painitan maluto siguro. Be, excuse me. Pwede pa ako bunti.
Ha? Maglaga ta. Kasi ka gano'n nga. Magkuhasa ko. Magkuhasa ko kuan guys, lagundi kay Maglaga na. laga na pudog lagundi kay tambos ubong giyan. Wa na ba siya pug ubo ni giyan? Mura nakawa. Wala ko kadyo nakadengeg nga magsige og ubo-ubo na wa sa kanan ni kuan ba lagundi. Effective din na siya kay sa una ra na sa gamay pa ng lagundi. Sa bago pa ng tinanom na ang lagundi. Gamay pa kayo nagdahon. Ug ubo-ubohon sige yan harang lagaan danan jahang nga pigaan ug kanang limonsito kainom ni ja. O wa gijang ubo. Di mo laho sa gijang ubo ba. Magkuasa ko guys sa gawa sa kuan lagundi. Sabi. Magkasan. Dara guys, sa kuan guys. Ato sa nga kuanan guys, hugasan. Ilolo to Dria. May tubig na kaandam no. Gamay lang sa kaya mo palayan. Itong kayo mo lagundi kaya arong wala na kitang ubo guys. So yun yung ilunod. Gamay ra lang din. Yung para mo buka lang din. Para mo ka inang tayo. Ang gatang-gatas di pa mainom kay pag gumading init, karang ding inita. Nabulawon sa. Unang gilunod yung manok guys. Ako nang gisahon kadyo. Para makuha sa lamas ba? Mahal mo sa lamas. Para malasa. Umot. Isang pagawasan yang mantika. Kagulingan niya mantika. Nilunod niya. Isang hugasan. Naging ko sa mga hugasan. Ay, butangan kinakudog sili ni. Oh, dami na. Mangay ko nabot ito dog sili. Mangay na ko dog sili guys. Ang ibutang. Salisa. Sweet yan niyo. Dog sili guys oh. Lami manibot na kaning sili, lami pa ni sa ibutang sa kuan guys tinulo. Wala nang sili be kay mahalang niya be. Na mga nadalang. Sa mga ano. Ano ni lunod ay nagduruga. Sa tangan to sili man. Di ko gusto ka ganghang. Risko kayo, gaulan pagod, basa-basa pa guys oh. Wala pa matantanaw ba noy? Tatagdag sili. Tanong ba sinay ko na? Maapil lang yung sili, halang ba? Nangadyo ka, sinangawat ra ka. Yan ako sa punuan, tagay kong dahon na. Yan, punuan ako sa iko alam. Ang tagidya. Awa din sana. Tagida di ay. Labi na kung sa iyong gingon. Hindi ako be. Tangi nagsabaw. Ay sa, o pag kayo mo gawas. Hindi mo nang ibutang ang dahon. Wala pa eh. Tangi na kuan ba sabaw. Lingkod siya ulit, kita mo. Kita mo. Patiis. Ay, kusgi kayo. Dugay mo nang ikaw magluto, maabutan siyam-siyam kay dugay. Ay, dugay. Ano siya yung pangita? Luwag, draw? Nadyan pa. Draw, luwag ko. Sa buwan naman eh. Ilunod na namin sili, be. Kapag ganina, ipaway ra nagluluto, malaka na. Ah, sili. Ang kanya may idungan. Hindi mo idungan. Kana.
Kana. Sus, nga ang kusinero. Nang bulabog na guys ay porkit maka nangialam na kung sa'yo akong diskarte Kusinira ka, kusinira po ko. Ay ko gilapti Baguhan ka lang. Isa, layabang Ako ang kuan. Isa, ang matagalan. Baguhan ka lang, ako ay matagalan. Sige-sige na taginagmay. Hindi kayo muli ko po dyan. Ang sana naman gadyo magpudyo na ko din ako muli. Okay mo na tanan. Kagwanta ka ka. Narapan na nimo. Siyempre, ang ako lang kaligtasan ug ang imong kaligtasan may akong nauna. Nagnangon na mo po ko sa kaligtasan. Di mo po ko basta-basta nga ang kuha na naghang kagalingan. Siyempre, nagamping mo po ko. Ang imong kaligtasan ug atong kaligtasan tanan. Ayog. Imo na mo nang Buwang naman na. Ayan si katawa-katawa kaya ako malipay. Itawag nung nung tagay, dahil ko nung katawa kaya hindi ko nung malipay. Huwag ko nung sila nalipay. Buwa ko smooth. Adyo pag-ising-isi kay Kabaw kabe. Nasa mood magkagwala, kinakong ngisi, hantod-hantod na ni. Labi nagdugon ko. Di mo kong surang-surangon. Hindi na ni mabagwa akong ngisi. Basing matinga mo, di na akong mangisi, magsigil na kong hilak. First time si Junjun ang nakitan guys ng hilak guys sa Tubangas entrance sa kanay hospital. Katong pag check up sa kanay waiter ba. Nganinga nagdoktor nga. Kinanglan mag-ipon mo og 100 to 120k para maoperahan siya sa madali kasi delikado na pag magkanseros na yung waiter. Tukong siya dito sa pagawas na mo guys. Tukong siya dito sa Mahalag po na drug yun. hilak siya. Sa Chinese hospital mo gusto guys, Chinese hospital. Mo to yung una. Una nang nakita nga si Junjun ng hilak. Siyempre, di ka mahilak. Magunaw na kasi yung asawa, no? Pirahan ng pirahan. Ikaduhang hilak, asam ko magunaw ng mangitag 80 to 120, oy. Na, pesos, pero 1,000 wala. Ikaw may hilakon, gigamay kong hilak. Alam mo pa, kanang mga Di ko alam. mga taong hilakon, mo na pusong mamon. Yang di may hilak, Pusong pusong bato. ilorde. Pusong bato. Nari pusong ilorde. Na, Isa na ilorde. pan. Baliktad na ron. Ikaw na magsigling ko, ako na magsigbarag. Pero kailangan magkajud magbarog-barog ko, kaya may exercise ni siya kay aron ko na po di magpilit ba. Kuan naman siya ka nang agahang, og dani agahang hawiran siya, kuan siya ka nang naimurag. Namura ganang banhod ba? Kani dani, ibabaw Buhi danis pagulong ka sa na- moda na good. Kaya Ibabaw danis ka na naitahi basa ba yan atong ilalim sa po? Dani, babaw tahi ka naman dari. Hintay, Hindi wala. mo pa siyang ingana, hindi pa ni mo mapil. Banon palagi. Ban pa siya dani. Kuan pa pud siya ka nang hindi naman yung sakit. Anong murang kuan ba? Banon lagi. Banhod pa. Buhi pa ng mga sama dati. Munang ilakaw-lakaw daw kaya arong di magpilit. Mukuan pagod, mudo ka buwan pa lang karong 11. Nawahi ang ligo karon na, imbis maligo sa kao, mabita maluto pa. Hindi mo makagisugo. To, gisugo ko no siya, na video hawa ka gisugo. Di na ka makalimon. Kay atong video. Wala kumingo na magluto. Ikaw rin yan ang ikaw saw-saw. Nakisaw-saw ka. Yung nanti ka rin magligo, ikaw, gisugo. Why limon, naka-record. Bito kong gisugo ning ka pangutluan ng dahon sa siling. Ay. Nga nang kuan. Ako yung nagkuha sili dito. Sugo man Ako yung nagkuha. Alam so. Di ba bito kong gisugo niya tangtangan ng mga guwang, tangtangan ng Ay nako. sili kay mahangan. Ay nako, kamuti kiyo. Oh. Sinuktok mo ka? Herbert na nebe? Hadlon mo gulas nanay nam gaya nagimintin nga tambal lusartan para sa ijang kuan high blood. Mga ginuktok na ko diha. Ano ko na lang, kuan gos, kanang, kanan ba? Kanang gagmayng kuan lang. Tila ba sabi? Ay, si ginuktok diha. Tabam, Hmm? tabam. Di man mo tuo, wala magpatilaw. Ilang gipacheck up na nebe? Patsikap mo kuno to nila kani sakit akuan tangkog. Magamping gid guys kay kanang mga kuan ba, mga didara na mga tasang dugo.
Problema na po na siya. Mura ba na siya? Pag may mga kuwan mo, mga problema daw yun. Ano kayo? Ikuwan? Natural ang mga gajid na. Wala kami nga nawa ka problema. Pamilya ba yan mo? Nahinay lang kay naputi karamdaman ra ba? Luto na guys. Mamahaw na kita. Luto na nga mong mahiwagang tinola. Mamahaw na ta guys. Bay. Nakalimot ka. Bahaw ako Namibahaw guys oh. Nakamibahaw. Namibahaw. Be, ko beha kay bahaw diri ka may be pwede man eh. Pwede kay ni luto ng hapon. Pwede kay ni luto hapon. Gawin mo. Mukhang gajid. Mahilig siya bahaw. Diyan, panas na takara-kaon. Sa panas na. May baguan na dis bahaw. At dis bahaw. Layo ang ganang bahaw. Pero nang asawa. Bahaw lang nang asawa be. Bago din nang asawa. Pre, diyan to kas bahaw. Gaway lang. Gaway lang. Hindi bahaw dito. Hindi pa koy pa. Ano bahaw? Giabo ko rin ito kuno sa bahaw. Di panas na takara-kaon. Grabe magpanus. Hapon pagod na. Pwede pa na. Ang asawa ka ni panus na. Pwede mo gani. Luya, panus na ng asawa. Mahaw na ta guys, mamahaw. Madre na ma. Ang pagkaon karon dalira na mapanos tungod sa sobrang kainit ang panahon na so pataka dihag. Kaon gyud basi panos na na. Dapat magluto ginagmay ra kay dalira mga panos ang mga pagkaon ron kay init ka so panahon ba. Yung kaon, luto ka Kay na. gahig o. Kusog lamang kami nga gahig og utro ka. Dito kung ba'y kalaina. Dito. Hindi may ito ikaw ko na yung nagbahaw. Aray ko. Bahaw bitaw. Wala ko nakalimot yung istorya be. Bante bitaw manghuot kag bahaw. Mamahaw na ta guys. Ibiling Kami ka mo ang sudan. Napami bulad oh. Bulad ang malakas. Tinola o buwad. Ugutan ni mama. Kadugtong si Jahang kinabuhi ang utan. Guys, Mamahaw na ta guys. Uy, naanday mo diya guys. Morning guys. Morning. Mahaw taga. Grabe panahon ron no. Grabe na gadyang lisura kay ang Palawan kuno sa Argao kay gitulis. Palawan, Argao din sa tuwa? Lah, Gitulis harap ang nabasahan sa ko. Argaw. di Argao. Gana sa Argao ba? Ito, napi magkasada. Mabitaw pod sa buhol pod. Usok pod ang kanang naikawat og tulis. Mayang, hindi na dyan ka kumpiyansahan nung panahon na kay Kuya, wala rin panahon na na eh. Tungkol sa kalisod guys ba? Nung ba makanuna ang laguan? Hindi may kumpiyansa. ngawat. Maghimo na magdumag pero bisan pag ang lisura di mga dapat mo yung magingala. Huwag makahunaw na kas ginoo. Hindi ka kahunaw na sa ginoo. Panuway may mong hunaw na. Siyempre, buhat yung bilautan. Wa may kapoy ng panuwis. Nanguban ka ng mga uban mag-flix sa ilang kwarta sa youth sa Facebook. O may hambugiro ag pobre. Hambugiro maganda mga pobre. Pobre ra ba ta apil tana? Dili na hambugiro ang dato. Ang kuan saka sa isa ka ang wa na hambugiro no. Daghan kay kumapanaminan. Sa karong panahon na magamping ta kinang gawas ng mga dagatang tao. Tinuod yun na. Tingad sa kawadon ba tingad sa sobrang ka lisod ang panahon. Ano yung mga trabaho? Mo na mo patay na lamang gadget makuha laman ilang gusto. Nay kuyaw kay ron. Anong calculation ka ba? Kaliton na ka patay, kuha na di mo ang kwarta. Kumpiyansa ka. Nakikwarta, ihatag na lang. Uy, kwarta sa mihatag. Bilat.
Sus bolo, daghang ipang tulis. Kumpiyansa yun. Diri sa sa Kaya gasolinahan nga, gitulis po. Lahi ng panahon kaysa una. Tungod po na karoon sa sobrang kamahalas mga palitinin, bali na po sa mga tao mo ng aguban. Magpakasadyo na laman og pangawat, panulit. Unang ikaw ay gawas-gawas, kinapon ka ni ka. Pinapon man ko magkukwarta. Kahit tiyatag. Ay, tinapa ko ninyo yan. Hindi akong bilat o. Hindi akong tiyatag. Kwarta. Sa'yo mo tulis na to. O, ang ganit kayo. Ang ganit kayo sinta ko. Kinapon ka. Eh, muna magag, ano, pilam. Awa yung buhok. Murag retire, kuan ba? Murag bag ka nang ni-retire sa kuan. Ibang bansa. Ano na natin buhok? Uy. Awang liog, perming kasinaw. Oh, may sinaw. Oh. Awa akong pintas. Oh. Uy. Oh. Kuan Kamot lang ka, na. puro sing-sing. Oh, yung buhok pa mo gold. Likado, kinapon ka ni ka. Hindi ka biyansa. Akong sing-sing nga stainless. Oh, singkid na. Gitulis ganitong nay na maligjaw ka ng sorbetes. Ika tumanindahay ko, an? So, Manindahay ka ng ice drop. Ice drop, gitulis magani nga. Maligjay rag ice drop. Pilari kita ato sa. Gikuha rag Ayun. pilay halin. Gipatay pa. May pili karon. Kuyaw na ginang panahon doon. Makwartahan ka magdi. Pwede ka nilang Kuya mo lang. Hindi ko na ngayon niya. Di sa kwartahan, pero di ka sa kidnapon kay awan ang pamuhok niya. Oh. Ang buhik. Gold. Ang buhok lang patya. tamis. Vitamins guys, dugtong sa taang kinabuhi. Ang pataas sa dugo. May nagpanik ka yung mga isuon, be. Nabasa ko sa DCO. Itaas ang dugo ni nanay. Tapos yung ano, may blood. Itaas ang dugo ko no. Kinsa nagpanik? Hello. Nabasa. Nabasa. Nagbasa ka diya sa kuan na. Group chat. Nag-uul sila kay itaas lagi ko ng dugo ng nanay. Indot yun yung daghang isuon guys, kaya daghan kag kasabot-sabot ba? Sa inyong mga plano, daghan mo magtinabangay. Awa, sinanay na itaas ko ng dugo. Nag-istorya sila sa group chat, mamasa ta. Mamaritis ta ba, mamaritis? Hindi daghang isuon ba? Pero di ko siguro tanan nindot oy. Nadagang iso na may mag-iso na magaway-away. No, di magkasinabot. Mga gani. Pero kami magsabot-sabot raman mi agon sa mga ngay buhaton mga nagsuon. Pa-check up na nilas na nayron kay sakit na kuan. Tangkugo gahapon pa na. Ani sakit tagi jang kuan tangkugo. Gilagaan nila kanang tangad o kanang kuan sa sobrang init sa Yung panahon. panahon ba mo nang delikado jud karon ng mga high blood lagi. Kay magnag-asa ka na nay dugo. High blood man kuno sa nanay. Mo din siya nang gibasa, ni mo nang gipambasa. Ang basa ra ganita. Ang maritis ba? Balitaan artikel sa nabasa. Hindi kasi kagool ng mga mambasa. Maritis kang dako. Mura pa magwa ning ligdang agang giinam nga vitamins B, mura pa magnasa ang lalamunan ning Wala ng tubig. Pura magbasa-basa na guys kay
Di ko gusto mag-uol na po siya. Pero, natural man ang mag-uol, pero ako rin mabasag dito. Ito may marites ba? May marites. Para makabalok ko sa tanan. Wa man gadji anak nga di mag partis ginikanan ug sayo kas ginikanan mag gadji ng anak. Di man gadji na malika dyan na. Magata, binang natas ka ng kuan baladyo pero masalig ra man gyapon tas Ginoo. Siya isa ka tawo ng marites. Seryoso ka adyo ng basa. Ipa-check up ko no nila. Patikin mo. Ganun, kaya ba ito ba sa sitwasyon? Magbakrid ra man gyapon ko unja. Nung basa ra man gyapon ko. Magbabay na ta. Magbabay naman guys. Salamat yung pagtanaw guys ha. God bless yung tanan guys. Bye-bye. Maraming salamat sa permanentong pagsubaybay sa mga vlog. God bless ninyong tanan. See you the next vlog.